Hello everyone, welcome once again to LV Amor Cares. Ug ini nga higayuna, maghisgot-hisgot na pud kita mahitungod sa ato ang topic karon nga atong giuluhan og ako, ang kabuhi ug ang panuhot. Na dili tingali tanan kanato ang nakahibalo og unsa gikanang panuhot, no? Unsaon na siya pag ila gikan sa kabuhi. O snack sa ta. Ang kabuhi, tanang tao nakahibalog unsay kabuhi kanang manugab na bitaw ta as usual, no? Kada murag gidauban ang atong tiyan, dayon musaka dayon ang aslom paingon dire, mag heartburn, magpalpitate dayon atong dughan, muratag gibiyaag uyab, giatake tas kasing-kasing, no? Dayon ang uban ana musaka na sa atong ulo, naglabad ang ulo di natakasabot, no? So inana nang kabuhi. Mahitabo kana siya kun makakaon kitag kontra. Pero sa kabuhiunon raniha, dili tanang tawo dunay kabuhi. Sa kabuhiunon, kung makakaon kitag kontra, musaka ka ng kabuhi. Kung magutman kita, musaka ang kabuhi. Kung mabusog pud kita, musaka pud gihapon ang kabuhi. So kuan ka na siya nga balatian, madrama, no? Madrama. Lifestyle disease na siya actually, no? So, yun ana ng kabuhi. Ang iya yung characteristics kana yung aslum. Aslum dayon. Palpitation, mag-heartburn, mapagawta, giubuta, wata kibaw, ngano tang giubo, nganong garat ang atong tutunlan, nga wala man ko unsa diha, wala man ko laag-laag, or nag-inom og bugnaw, or whatever. So, ingon ana ang kabuhi. Ang panuhot, musabay ka na siya sa kabuhi. Atong klaruhon, dili tanang dunay panuhot, gikabuhi. Pero kung doon na kay kabuhi, musalo ginang panuhot, no? So, ato nang i-explain karon. So, kung gikabuhi na kita, muintra ang panuhot, ngano, di naman ta kasabot sa atong gibati, kay nagpalpitate na, di na ta kaginhawa, mura na tag mo, mangitag hangin, ug naon sa guni, mura na nan, mura tag atakis kasing-kasing, no? So, acid reaction ka na siya, misaka ka na siya, paingon diri sa atong esophagus, dahil diri sa ato ang larynx, kana sa ato ang throat, no? So pag human ni ana, mo na dayon kana, og tungod kay wa ta kasabot sa atong gibati, nalisang na kita, mo panic dayon kita, magpanik kita, kana na ba muratag makuratan, muratag nalisang na, mura natag na naunsa na ba ko ani mo nang kana uban maingon og murag hapit naman ko matralala, no? So ingon ana, no? Pag human ni ana, tungod kay wa na ta kasabot sa atong gibati, nagpanik na ta, ang nervyos, murag wa na din ta kasabot, panington na dayon tagduro, bugnaw, nga mabasa, matungod gud og singot ng atong tibuok lawas, namugnaw na ang atong mga bukton, karing diri bugnaw ang atong kamot, bugnaw, ang atong lapalapa, bugnaw na, gipaningot, ang atong kuto-kuto, bugnaw, ang atong tiyan, bugnaw, no? So, mura dayon ka na, gisalo na sa panuhot. Mahinumduman ko anang gisalo na sa panuhot. Doon ako boss sa una sa Provincial Library, no, nga perting si Awa. Mingon din na siya, Mislo, gikabuhi man ko. Ikunya dayon, siya, gisalo sa panuhot. Iku mauba, siya, ambot o kinsay ka itsa. No, ambot o kinsay ka itsa sa panuhot, nga giitsa, nga gisalo man sa panuhot ang iyang kabuhi. Funny, pero tinuod ka na, no? Kung kabuhion kita, musunod yun ang panuhot kay tungod sa atong kakurat. Gani, tungod ni anang kabuhi, unsay mga effect ni ana, tampihak. Usako sa naaana, musaka na gani ang akong kabuhi or acid reflux, tampihak nga ko ana, pertigid ng kusuga, discomfort yun ko. Tampihak is migraine in Bisaya. Although kanang migraine, effect na siya sa mga balatian nato, no? Dili gina siya cause, kundi effect. So, ang usa sa mga effect ni anang kabuhi, mao kanang migraine or tampihak. Ang lain pa ni ana, kana kung musakang ato ang pressure. Ambot lang ka sa uban, pero sa ako musaka, mo elevate ang akong blood pressure. Pero dili ko hypertensive. Ang akong blood sugar, ang blood pressure is 110/70.
Kung operahan ko, magkataas-taas, 120/80. Pero kung kabuhion na gani ko, maglain na niya akong tiyan, mura nagmusakit, musaka na siya to 140/80. Taas na ako systolic. Ang diastolic na ko, normal, 80 or 70. Inaana, no? Talagsara ka na siya, talagsara ko anang 130/90. Pero kung kabuhion na gani ko, mo elevate gina siya. So ang akong buhaton anak, mo pahulay lang gyud ko. Mo relax lang gyud ko, magsige kog inom og ininit tubig or lukewarm lang pod, no? Dayon manghaplas ko aron lang mo. Ako din birahon akong ani aron mo muos-os ang ako ang pressure, no? O kanang diri-ari. Kaning diri-ari. Kay do na pud ko nakuanan nga kaning ni ako, no, makapakuan pud no na I do not know how to. Pero mo na ilang ingon, bisag unsa naman lang gud ko atong mabuhat kon musaka na ang atong pressure kay nakuratan. Mao na siya, no? So mao na siya. Dili ko hypertensive pero mo elevate na siya kung musaka ang akong kabuhi. So mao ka na siya dayon salon sa panuhot. Mo to mamugnaw na dahil tibok lawas. So kung manghaplas ang panuhot maulian pero ang kabuhi naara. Isige lang inom og tubig nako, no, naara na siya, dili na siya mawala. Mawala after 2 days or unsa diha, ug lang di lang ka mo inom og medicine, mawala ra po na siya, pero discomfort di yung kaganahan anang kabuhi. Ug naa palay mo dawat anang kabuhi, ako gid nang iitsa. Pero hapit pud tanang tawo karon dunay kabuhi, no? Duna po'y kabuhi. So mao kana, dili tanan nga gipanuhot dunay kabuhi, pero ang kabuhi salon ginagpanuhot. Munay akong experience, no? Experience. So arito sa panuhot, ang panuhot daghan po na siya, no? Motoy akong ingon nga panington kag duro pero bugnaw. Usa ana kana bitong electric fan, kun naglingkod ka unya ang electric fan di as imong luyo sa imong likod unya ang imong likod bantang kaayo anang bulhot sa electric fan. Di lang ka kabantay anak, gipanuhot na ka, no? Kabuhion na ka din, mura na kag gitabang. Ang term anak sa Bisaya, gitabang. Kana bang murag wa na kay umoy anak, gipanuhot na. So experience na sa akong akong igagaw, no? Ang iyang likod, electric fan dai diri sa ang likod. So wala lang to niya, kagiigang lagi siya. Pero pagka dugayan ana, natingala lang mi nga mura lang siyang naluktay. So gipanuhot na di ay mo to nga gitabang siya, gi-massage, gipainom og tubig, gihaplasan og maayo, gikuan ning iyang mga diri kanang ani mga joints bitaw, mga points. Ana naulian siya, no? Naulian siya kanang likod gihilot, naulian siya. So mao kana pud ang panuhot, lain nga karakter sa panuhot. Lain pa kana bitang do na kay lisa. Na lisa ba kana ugat bitaw nimo nga mga dislocation sa ugat or sa mga na tuhod baka na unsa or panuhoton pud na siya. Salon pud na siya sa panuhot labi na og imo dayong bason og tubig. Bason nimo og tubig, no? Mo panuhot na siya. Kanang do na kay lisa, unknowingly wa ka kibaw nga lisa di ka, mahabong na lang ka nga pagkaugma, gikan kang naligo, sakit naman kaayo ilakaw, no? Sakit na kaayo ilakaw. So kuan na di ito gipanuhot na, gisudlan na baghangin nga ug sila pa hangin nga dautan. Dautan nga hangin mo na nga gipanuhot, no? So inana po ng panuhot, sakit kay na siya, sakit gina siya. Dayon kinahanglan po na siyang hiluton, no? I-massage po na siya or ibintusa. Familiar mo ng bintusa? Ano bang pasuyupan o hangin ang atong lawas o niya? Dunay ipasigab itong pabilo sa ilalom, ibutang diya sa atong panit din takluban og baso nga makita gini mo nang aswaton gyud panit nimo sa suyupan og hangin, no? Kanang baso dahil paghuman ang baso mga balintong lang. Wala lang ko'y ika-demonstrate anak kay di man sad ko kamao pero naagi ng bintusa labi na sa mga rural areas, no? Munay ilang dali kayo nga ikuhag panuhot kanang bintusa, no?
So, mo ka nang naahangin ka na siya nga natapok sa atong lawas. Ang botog unsa nang giingon nilang fibromyalgia, wa ko kibaw pero nakapaminaw ko sa explanation ang akong kuan ana panuhot no, duol siya sa panuhot or mo bagid na siya binisaya or in English og panuhot. Oh, dili mo ko doktor, dili mo ko kayo kuan ana pero muna ako nadunggan sa explanation nila. Sila pod mismo wa pod kibaw unsay hubad ana sa binisaya, no? So mao kana lain pa nga panuhot kanang bilar ka na wa kay tulog say usa ka gabi do ka wa gyud kay tulog. Pareho na ko wala koy tulog gabi unya maligo dayon salon gina sa panuhot. Panuhot dayon maglain na mong ginawa manugab na dayon kaog perte pong tag-asa dayon bugnaw dayon ang imong mga kamot, ang imong mga tiil, no? So ang buhaton po na manghaplas lang po dayon piso-piso gamay, haplas gamay, piso-piso gamay, no? So ma-relieve po na madugay, no? Inaana din mo inom og inini tubig aron mo gawas ang tanang hangin panington ging kagduro kanay imong singot nga gikan sa ulo pa ingon sa lapa-lapa init nga tubig yun makapawala po na siya og panuhot, no? So ingon ana po ng karakter sa panuhot. So kanang bilar kanang nalisa dayon og dili na maagapan dayon kanang hangin musuot na sa dito sa kuanan bitaw nga ugat or kana sa ato ang kuan diha sa ilalom sakit na dayon kaayo kanang suot pero sakita ginasuot naka-experience bagi ko ana suot ay nan sakit gyud nya dugay-dugay ra pud mawala so imo lang pud nang banyusan gyud pud siya kanunay aron pud sa hinay-hinay maulian ra pud, no? Dayon isigig pangutot panugab dayon inom lang gyud og inini tubig kay ma-relieve ra pud na siya, no? So mao kana ang kinaiya usab sa panuhot sa akong giingon ang kabuhi musalo na siya sa panuhot pero ang panuhot dili na siya mukuan sa kabuhi, dili mo ikos sa kabuhi. Inaana na siya. Kung panuhotonon ka, panuhot ra say imo, pero kung kabuhiunon ka, panuhoton jud ka. Tungod sa hangin manggod, no? So iutot lang na dayon inom og inini tubig hangtod nga manugab. Inaana pod ang iyang kalaki, mawala ra pod na siya dayon, no? Ako may balukog doon ako'y panuhot kani akong shoulders muburot ni siya. Kanini muburot gina din sakit gyud kaayo. Muburot din sakit dayon. Ang ako lang na siyang haplasan pero lahi ra man gyud. Manawag ko sa akong amiga nga nag-eskwela ni anang kanibitang massage therapy, no? Massage therapy. So mura say makawala na mukupos dayon to, mukupos. Agi sa hangin kanang mubaga bitaw ang diri. Mubaga gahi ang muscle murag mutikig inana haplasan na sana siya dayon i-massage ikuan gyud maulian ra pud, no? Maulian ra pud dayon. So mao kadto ato sharing karon ako ang kabuhi ug ang panuhot. Ngano nga ako because ug walay panuhot, wala ko'y kabuhi. Ug wala pud siya ang kabuhi dili po na magsilbi ug ang panuhot. So kinahanglan nga ako ang kabuhi ug ang panuhot. So kun donar mo nakuha ning ato ang discussion atong topic karon, share, like, comment, subscribe. Share, like, comment, subscribe, no? Salamat kayo mga palangga. I hope donar ra pud tay nakatunan ni ining ato ang hisgot karon. Bye for now and have a good and godly day. Please remember, Jesus loves you and me. Bye-bye.